Sikop sa entrapment operation sa National Bureau of Investigation Region 11 kining usa ka lalaki nga suspect sa pagpanglugos sa upat ka mga babae sa Davao de Oro. Gikasa ang operasyon batok sa suspect Miyerkules sa buntag Hulyo 2, 2025 sa Ikulan, Davao City. Gilang suspect nga si alias Abner, 30 anyos nga taga Maragusan sa Davao de Oro. Sumala sa NBI, tulo sa mga biktima sa pagpang-rape pag umangkon mismo sa suspect nga pulos magsuon. Apil sa nahilabtan sa suspect ang silingan sa magigsuon. Mga minor de edad pa diyang gilugos ni Abner ang mga biktima. Matod ni Vicente Minguez, ang head agent sa NBI 11, 9 anyos ang 12 anyos ang mga biktima. Nalakip sa top 10 most wanted person si Abner. Has been accused for rape and child molestation cases at Maragusan. Ito si Abner, ito siya member sa top 10 sa mga most wanted in Region 11. Nasa top 10 siya, unang gahapon, yesterday, daghang police na abotir. We want to verify if we are really arrested him. Sumala sa usa sa mga pag-umangkon nga biktima, 11 anyos ra siya, diyang giunay siya og rape sa iyang uyuan sa makaduha ka higayon. 19 anyos na siya karon. Nipahuway mi sa bukid. Natingalan ako nga ning duol siya sa kuha. Itagaan ko niya og kwarta nga 80 pesos po. And then ginahikap-hikap na niya ang part sa kuang body. Gignan ako niya nga magkuan daw mi for sex. Tapos dili jud ko. Iya jud kong gipugos. Motong nakuha ko po. Dugang sa biktima, gihulga siya sa iyang uyuan nga suspect na patyon, apil na ang iyang mga ginikanan kung musumbong siya. Abi na kong safe na akong pamilya. Pero dili di ay. Mo nag-file ako ang kaso dayon og niulik ko. Kinagtuo ko sa pagtalikod nako. Dili na niya usbon. Pero grabe ka mangtas. Dihang nasayran niya nga gilugos sa BI ug apil sa suspect ang iyang duha ka manghud, dinhi na siya nakadesisyon nga mosumbong ug mopasa ka og kaso. Aminado ang suspect sa iyang gihimo ngadto sa mga biktima ug giangkon nga nagagamit siya og illegal nga droga. Hindi ko kasi naisip na ano pa rin eh. Mali pala yun. Nagsisi po ako. Dugay nga nagtago-tago ang suspect sa mga lugar sama sa Manila, Digos ug Cotabato City, aya nadakpan sa Davao City human ang duha ka semana nga surveillance. Tuig 2018, diyang gifile ang kaso sa korte ug niadtong 2023 ra nigawas ang warrant of arrest batok sa suspect. Dugay kay ka nagpakita kabalo ka akong pamilya nagkagubot tungod ani. Dagang pamilya nimo, dagang pamilya ni Papa nga naglagot sa amo at tungod nimo. 4 counts sa rape ug statutory rape ang gikaso kang Abner ug walay girekomenda nga piyansa. Nakakustudya na karon sa NBI Davao ang suspitsado. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.